Sa karon nga kahimtang sa atong kalibutan, sa halos tanang balita puno sa kasamok, krimen, kapakyasan ug kaluya. Daghang mga tao ang nangaluya, nagduha-duha ug nahadlok sa ugma. Apan na niya ako karon, pahimangnuan ka. Naay maayo nga butang nga moabot. Wala pa nahuman ang imong istorya. Ang kahimtang karon dili mao ang katapusan. Oh, nahimong napakyas ka, napildi, nabuntakan sa kasakit. Apan sa matag kapakyasan, naagi hapoy kay gayunan nga mutindog ug makabot ang mga damgo. Ayaw kalimti, nga bisan pa sa kangit-ngit sa palibot, naapay kahayag nga nagapaabot sa imong unahan. Ang imong damgo, ang imong kadasig, ug ang imong pagtuo, kana ang imong hinagiban aron makalahutay. Ug labaw sa tanan, kung magpadayon ka paglakawban sa Ginoo, dili kaniya pasagdan. Siya ang imong giya, imong kusog, imong kahugpayan sa tanang panahon. Busa, sugod karon, dasigang imong kaugalingon nga motanaw sa unahan. Dili pa ulahi ang tanan, ayaw piya sa imong damgo. Barug pag-usab, salig sa Ginoo, kaysa dihang imong buhaton ka na. Dili lang ikaw mabuhi og balik, kun dili mamahimong kadasig usab sa uban. Padayon, kay maayo ang butang nga moabot alang sa imong kinabuhi. Igsoon, God bless you.